mga kapuso, balik din sa GMA Regional TV Live. Ding panahon sa ECQ siguro ang uban kanato naglisod pag-access sa ilang mga doktor. Kung doon naman sila ibuot ipakonsulta sa ilang mga gipamati sa lawas. Ang uban siguro nagpanagana mo adto og ospital. Kay bawo ba mga kapuso nga dunay inisyatibo sab kining mga doktor sa Sugbo alang sa gitawag nila nga telemedicine ug kini atong sayran karong buntag dinhi sa spotlight. Makauban nato sakop ni siya sa Sugbo Volunteer Doctors Online, si Dr. Marlo Batukan. Good morning, Doc. Thank you for having me here. Thank you for joining us. Can you tell us more about this concept, Doc? Kining online nga pagpakonsulta o telemedicine? Sugbo Volunteer Doctors Online, that's an online free consultation that we offer for the people of Cebu. And this is through the efforts of doctors who volunteered to give out their free services, using the platform ng Facebook Messenger, which is familiar to majority of Cebuanos. So kung dunay mga buot silang ipakonsulta, Doc, mo chat lang sila sa inyong grupo, bali? Depende sa espesyalista. Mo-send sila og message, mo visit sila sa page. Importante mo agree sila sa terms and conditions of this service because we want to understand nga atong gigamit diri is telemedicine, no? It's not equivalent to the actual physical examination, no, sa pasyente. There are limitations of telemedicine. So for this kind of consultation, we cannot entertain emergency cases. Nga tuwa lang katulang dili emergency nga kaso nga matubag sa mga doktor online. Kamo unta, Doc, mga doctors, mas mo prefer gid unta mo physical examination, di ba, Doc, sa inyong pasyente, makita gid niyo personally apan tungod ani sitwasyon karon? Yes, mas maayo unta apan tungod karong panahon nga sirado ang kasagaran ng mga clinics sa mga doktor. That's why we came up with this service, no, nga makatabang mi sa mga tao nga naglisod karon og pangita sa mga doktor regarding sa ilang nagkadaiya nga mga problema nga ipakonsulta. This is voluntary sa, Doc, sa inyong makaubanang doktor? Yes, this is voluntary sa mga doktor. We started with 6 doctors and now we are actually 92 doctors and 1 lawyer with us in this group. Sa mga nagpangutana, Doc, pila may bayad ano, libre ba niyo kung magpakonsulta? Libre ni nga atong konsulta, no, that we would like to emphasize that na kini nga serbisyo amo ang giawag ang mga pasyente mapakonsulta, libre ni siya. And libre ta hangtod ang kini nga grupo hangtod lang ni siya sa ECQ. Once mawala na ang enhanced community quarantine and moabli nagbalik ang mga clinic, we will try as much as possible na balik na sa normal. Pero kung doon na kinahanglan, Doc, sa inyong pasyente, unsa man i-refer ninyo sa lain nga espesyalista sa makaubanan yung doktor? Yes, kini nga platform daghan nga doktor ang na online, no, lain-lain nga specialist. Kasagaran na nila espesyalista na atay cardiologist, na atay endocrinologist, rheumatologist, nephro, na ay urologist, na ay general surgeon, orthopedic surgeon, na apoy dentista. We also have dermatologist. And also for cases nga katong mga maglisod og tulog, na ay anxiety tungod sa atong condition karon sa COVID, we can refer these patients for counseling, no, sa ato ang mga friend from University of San Carlos psychologists and sa PINMA. At the same time, Doc, kani pod inyong efforts nakatabang sad ni sa inyong makaubanan pod ng mga healthcare workers nga ana sa mga ospital, di ba, Doc? Labi na ninyo dining nag-atiman sa mga COVID-19 nga mga cases? Yes, that is one of the goals of our group, no. Number one, ang una namong goal is makatubag mi, no, sa mga pasyente nga nangangailangan og tabang medikal. Ikaduha, we can help our hospitals and emergency room nga ang pasyente dili magdasok dito sa ospital, no, para lang magpakonsulta sa dili emergency nga cases. Ikatulo, we want to encourage also other groups of doctors, the LGUs and the non-government organizations, no, to organize themselves and come up with this same platform to be able to help our patients. How can they contact you? Kung ano mga services kag i-offer po, Doc? Na ba na specific oras po, Doc, available ang consultation? The page is actually open 8 o'clock until 8 o'clock in the evening, up to 10 o'clock in the evening. But nagya po yung mga magpadala na po mga messages or inquiry up until 3 o'clock in the morning. No? So matubag na namo sila the next day na. So basically, we will try as much as possible to entertain all messages sa page. Are you strictly for Cebuano only patients, Doc, or pwede sad mo sa gikan sa ubang lugar? Well, we actually try to serve the other areas, but we realized na maglisod mi og pangita og referral, no? For example, na ay mga pasyente nga kinahanglan gid sila moadto og ospital kay dili makaya through online consultation. That's why as of this moment,
strict lang gid mi para sa mga naa sa probinsya sa Sugbo. Siguro Dok, karong panahon na Dok, ang uban siguro mga tao murag iluom sa ilang gibati, ilang magipamati sa lawas kay murag magpanghadlok, moadtog doktor, moadtog hospital, unsay imong matambag kanila Dok? Yeah. That is true, Nico, no? Tungod po na mataas kayong anxiety level, mahadlok magto sa hospital kay dili gusto matakdan or mahadlok makakuha hinoon sa COVID. Daghan ang uban nga mga sakit, sama sa heart problem, sama sa cancer, no, nga napasagdan tungod yan pasyente dili sila makakonsulta. And then maghulat sila pinos ako ma-lift ang ECQ. So daghan ang nagantos-antos. So that is why we are hopefully being able to help to this group of patients, no? That's our goal. So di gid ang ayan Dok nga baliwalaon ang ilang gipamati sa lawas. Well, kung naatay gipamati, mas maayo kung makapakonsulta ka sa doktor, moadto ka sa doktor. Pero kung wala tay makita na doktor, we can try to help them online. Finally Dok, coming from you pod mga frontliners ini atong gubat war batok sa COVID-19, unsay matabang sa mga ordinaryong tao aron maingon ta nga murag mas mapasayon ang inyong trabaho, ang inyong tahas karong panahon na? Yeah, that's a very good kuan. Importante lang gyud no nga dili lang gid ka maginahi og ulo kay ang number one lang gyud nga makatabang nako nga dili ka magawas-gawas. The more ka magsige og gawas, the more ka exposure. The more ka makakuha sa virus, no? Dili tanan nato mamatay tungod sa virus, pero importante nga ang atong ulian nga balay naa man gyud kay mga kauban nga tiguang masakiton, sila ang labing dali maigo ng ini nga virus. So importante gyud kung pwede mag-urong sa balay, mas maayo mag-urong sa balay. And kung magawas man, magamit ka sa atong mga protection, no? Mag-mask, manghunaw sa kamot, permanente, bisan og naalang sa sulod sa balay. Thank you so much for joining us this morning. Una pasalamat mi Doc sa inyong inisyatibo sab alang sa atong mga kaigsunan. Daghang salamat kang Dr. Marlo Batukan. Thank you for having me also. And pwede ko mo request? Yes, Doc. Go ahead, Doc. Yeah. I just want to take this one. If it's okay, I would like to greet my wife. No, she is one of the volunteers to the Sugbo volunteers, doctors online, and she's one of our secretaries page, and she passed the bar exam. We want to express our congratulations. Congratulations, Attorney Batukan. Yeah, thank you. Daghang salamat Dr. Marlo Batukan o God bless Doc sa inyong kampanya. Thank you, Nico. Thank you. Mubalik mga kapuso ang GMA Regional TV Live.